Yun. Ayan si Mrs. Maton. Ay, ganun ka Maton. Makauna tate. Yun, may litson. Litson baboy, ang lawas ni kanino kamaton. Ubos na ginasing adlaw, kaya damo ko siya kasing adlaw. Yun, mga kamaton. Yes. Up! Mga apo ko lang kanino kamaton, no? Nataawag kay maton, lalo kamaton. Nataawag kay lalo niya maton. Nakakat ka na dyan sa mga paisang wa. Papakisahan mo, tanan. Ayun, mga apo ko na galing mga kamaton. Ikaw yan, gwapo. Kasi nga subang ko na nga apo ko ng kamaton. So, sige, kami di pangyapon ng kamaton. So, ang bata ko galing ng simba, patong bata ko nga babae kamaton. Ari ang pangata ko sa ilang regalo, galing kamaton. Sige galing lang taon namon sing ako nga video galing kamaton. Ang upload ko nga si Banaw. Ayun. Yun si Banaw. Yes, mga kamaton. So, tuloy-tuloy din amon nga Christmas Eve gali kamaton na. Si Mrs. Maton gali ako. Yung ako niya nga amon nga subang ko nga po. Taas pa sa akong gali kamaton, no? Tawag ka na to si mama mo kasi papa. Be. Oh, kapte. Kapte. Lang ulang. Tinggal eh. Ano? Ano sudanta? Bo, fried chicken. Tablek ko sa bawang pa chicken. Bulalo. Bulalo pang le mga kamaton na. Areng doa ko yung gali kapo pag-itsak ko. Yun. Wow, bishop drinks sila. Ano sa danta? Ayun. Andaman mo mabuyan mong soft drinks ha? Di niya siya taksa. Regaling doa ko yung kabata kamaton. Iway pa sao? May ka mo nag-wallet son? Yun. Kamaton, so sige din awal na. Nga po, gimik-gimik ka magkakaroon. So, Merry Christmas na lang sa inyo. Merry Christmas. Pangata ko na ito kayo mga kamaton ng regalo. Maton sa ako. Kaya ako nga mga ako. So, oh, kalapot ka. Kalapot ka. Ari ko si Mrs. Maton, manyapo na kami regalo si Mrs. Maton. Sige na yan ako ni Mrs. Maton. Ha? Dito kayo na? Hindi na kang sao? Okay na? Kapte na ikaw? Kapte? Sunday na lang. So, muna yung Christmas tree ni Matan. Ayun. Ay, ano ka ni? Fried chicken? Ay. Dito ka ni.
So, yun nga, punta na yung mga kamaton na mga asawa sa nasubang ko ng kamaton ng umaga. Ano, isa lang di siya, isa lang kaya ganito? Isa lang di siya? Tinutulong siya? Mamaya din? Mamay na. Sa salon ka na bisa. Oo, bro. Ate na po nito sa mamaya. Din si Jobek? Ay. Ano, alaya, kumaglado. Kawit ka lang maglabag na. Tumbang sa kana. Yes, mga kamaton. Wala pa sa daan. Yan. Dapat na. Merry Christmas. Yan, mga kamaton. So, mo bang ito ba? Dito ka. Ay, medyo ito. Live na ba? Da? Ha? Hindi na live. Live na live. Da? Kawit ka na daw. Ayun. Mga kamaton. Tuloy ko na yan akong kaon mga kamaton ah. Ayun. So, sige, inyapon na yung mga kamaton ah. Dali lang yun. So, tuloy kami kamaton no. Ang dalawa, lutuin mo yan. Hindi ko pala. Ayun mga kamaton. So, Merry Christmas na sa inyo. Aron si mami, Fried mata. chicken. Galing sa kusina. Inyapon na rin mga kamaton ah. Mga kamaton, yung pagkalang tapos ko napon si Maton gani. So, nagabot naman ang pakamuha tao. Nilayang nga ato yung mga po. Pagkulang sila tapos simbahan. Din simbahan. So, arin sila, nakasunod sila sa ulay. Arin sila daw. Ayan, mga kamaton. So, kalanto kami guys nga ako nag-vlog na Maton gani kamaton. So, sige-sige mo nito na yung Maton. So, kita ta mga kamaton ng bago ko nagkaputo nga po mga kamaton. Yun, ang pagkuko nga po nga nagkapot. Nakatakwa na to. Ito mas. Yun. Aso bago nagali ka mga kamaton na. Ari gali yang asawa kamaton. So, aring yang bata mga batanan. Nan, yun ang tisoy ko nga po. Yan, so aring isaw ka nga pagkulang nga po. Takat na! Pwede sa kanonda. Pwede sa ho. Wala na panit ang letson mga kamaton. May ina na. Okay, tama na ho. Yun mga kamaton, panghatag ko na nagaling ang mga regalo sa mga koko. Yo. So, tanan ni sir mga kamaton, nag-isa-isa mo. So, sige gali na kamaton, monitor ko sa ngakon nga vlog kamaton. Magkakuan pang ads siya gali mga kamaton. So, ga-enjoy man mga poko di kag bata sang lantaw sa ngakon gali nga vlog mga kamaton. So, abangan na gali mga kamaton next month. So, tapos New Year na sunod na taon.
ibang-iba naman mga content ni Maton. Abangan nyo Kamaton ng mga matinding content na ni Maton sa sunod na taon. Siguro, sabay bayan nyo na kita ni Gurad daw. Yun. Genesis Maton sila eh. Yun. So, bali ang oras sila Kamaton. Kung ano, 9 o'clock. 9 o'clock na mga Kamaton ng oras nila. So, tuloy-tuloy pa Japan mga Kamaton. Yun. So, bangon na kayo Kamaton ng tupat ko. Yes, Merry Christmas mga Kamaton. Merry Christmas mga Kamaton. So, hari kali yang rabot ng umaga Kamaton, no? Ang hirap na sila. So, ang bata ko galing nga babae Kamaton. Babae pa kapon. So, simbahan na galing mga Kamaton. Support Maton Vlog. Mga guys, love you. Yun. Yun mga po. Shout out kay lolo nyo Maton. Ayaw ko maton. Ay, kaya. Subscribe, ambal sa mga viewers ha. Ha? Yan ang tawa-tawa mga Maton. Ako galing na Maton sing ako nga vlog ka Maton, no? So, enjoy mo ng mga bata at mga apo ko galing sa mga bata. 60. Kinakan ng mga Maton. 60 kilometer mga Kamaton. So, ito si Ma'am kang si Sherma. So, sa rin pa, gusto mong aga. So, sunduin natin sila sa hotel yung kuhan mga Kamaton ha. So, tuloy-tuloy lang din ang hamon nga pangyapon Kamaton na. So, pinaulat na ako kundi Kamaton ng isa ko kabata nga babae Kamaton. So, simbahan sa mga Kamaton. No? So, lato-lato na Kamaton. Kamaton, nagabot na galing nga ako nga bata ng babae. Alin sa simbahan. So, ari nga ako nga po. Christmas sa Pinoy. Namaste. Pinggan, doon ka dito. Hello guys. Humiga mo si ano. Hello mga Isa ka po. Okay na pinggan no guys. Melon. Yun. Ang bata ko galing nga babae kang iyang asawa. Yung galing si Romel Batigas. So, siya ni galing kay siya nga kung galing Kamaton nga kuhan nga vlog. Siya nga ako niya editor mga Kamaton. Yes, yung monitor galing kami Kamaton sing ako niya vlog ko. Ka-enjoy man din mga apo ko lang tawag galing Kamaton. Ano alas 9 na tapos ang masmar? Alas 9? Yun. Kasabaw ko na yung. Abaw ko ba ito? Abaw ko tayo mais. Ang guwapa nga po ni Maton. Thank you. Ayun mo, Aryo. Aryo. Ang guwapa na yung wow. Watch out na kay Maton ay. Watch out na kay Maton na. Kasi ka live na yung pernilla. Yes, tanong yan. Wala na pa. Neto. Hello mga Tatlo pa ka. Kaya sa baw niya. Isun kaya mo kayo mo. Alam ko na ato may dami. Ay, shish! Ate, matunan yan. Hindi ka mukha, ano mo? Enjoy ka na kay Kamaton. Yung apo ko galing ha. Pinag-picture mo dali sa Manila. Oy, shout out kay lolo mo Maton. Shout out. Shout out kay lolo mo Maton. Ayan. Ano yung isa ko galing kapo? Ayan. Ilo Kamaton, ilo Kamaton. simbahan. Hello kumaton. Liwat, ilo. Hello, matotos ka na. Sige na. Ilo Kamaton. Shout out na yung Beretso na sa Palit sa Lolo.
Oh, di na, ilo na kayo kamaton. Kaya na pwede tanan mga kamaton. Minsan sa Tanan mga kamaton. Tulog ka lang. Yun. Kaya ako na bata na kalimani kamaton ni bata. Kamulan niya po na ba? Enjoy ka rin tanan mga kamaton sa sulog ka lang. Merry Christmas mga kamaton. Merry Christmas sa rin mga Yes. Galing na mga kamaton. Bata o galeo. Ne! Ne! Timo! Ne! Yun. Pag wala ni gali sila kamaton, nag-abot gali ah. So, gutom na gutom sila. Rin sila ni sa simbahan. Yun, anong ulam? Yun. So, lantaw gali mga bata ko din kapuhan mo gali kamaton sing amon nga kuan ako gali nga vlog. Yun. So, enjoy mga kami tanan. So, luwas ini kamaton, mayari gali kamaton nga pang painit gali kamaton no. Yun. Kita ta kamaton. Yan to. Yun, nari gali kamaton no na pang painit. Tuloy-tuloy ang amon ding pangyapon sa Christmas subong nga gabi mga kamaton. Yun. Oh, kita mo. Kaya na no? Tuloy-tuloy na sa. Oh, ganyan. Ako na ganyan. Oh, hari-hari terus pangyapon dito. Kuwate, no? Kuwate, pinggan. Kata. Ayun mga kamaton. No? Dako pati elo. Yan kamaton, yung galantaw ko sing akon nga vlog liyo may ads sili kamaton no. Yun. So tuloy-tuloy lang nantaw sing akon mga kako. Yun, ang apo ko amo nga subang ko nga po. Sa tatay nga lumato na. Dirtiro na no, yan ang apo ko gali oh. Yan. Oh, ako na po nga piat gali oh. Na, sa tatay lolo mo. Sa tatay lolo mo. Sina yun. Pagpapa. Papa na? Pagpapa kay lolo nyo. Pakyat. Yun. Pakyat na kay lolo nyo. Pakyat kay lolo. Pakyat kay lolo. Yun. Mga apo ko nagli ka mato na. Sige. So, medyo gusto kami di kamaton sa sunod na tayo kaya release na nanalo. Yun. So, kumplito na niya kamaton. Kung isa ko ka batang rin kamaton, ang kapon sa Mindanao kaya niya asawa. Pagkakit ka Mindanao. Kapon ang Christmas sa Mindanao kaya hindi ko mga kapatid. Basta siya ito New Year kaya kapatid. So, isa lang ito kabata ko ang mula. Hindi ko ito ba kapatid. Hindi ko po sa pagkakit sa Dubai. So, isa sa kapatid. So, pina-enjoy na lang din ako sa sulod na rin mga kapatid. So, Merry Christmas sa inyo mga kamaton. Merry Christmas. So, thank you. Gali si Maton, si mga gift, si mga apo ko gali mga kamaton. So, are, lawag, sino? Kaya sino na?
Banda. Yes! Kay Alvin. Kay CJ hindi sakita. Kay CJ. Kaya Big Sailor. Oh, yeah! Yes, apo ko! Yay! Grabe, may gift pang apo ko. Ay, grabe ah. Ayun, yun lang apo ko nga sa tira. Sila halagi. Oh, ay gift niya, ay gift niya. Ano ni si Lolo Tekman? Ano ni si Lolo Maton man? Kulang ang gift ah. Ayan. Kay Yumi. Okay, tama Beka. Basahan nyo na kung sinolin. Dali ah. Yes. Yes! Kay Romel. Yay! Kay Joses. Yung para sa bata, okay ka Maton? Kay Inday. Kay Jubel. Kay Len. Ay, wala Jubek. Ako mo ng warta. Kay Jubek. Johnson. Kay Johnson. Si Papa. Sa may nasa kunda mo kwarta, wala na balong na mo tango. Kay Inday. Ready? Kay Tata. Ready? Buksan na. Kasi kwento ka, ito bisa ano lang si Juan Bata. Wala din. Wala sobrahan? Anymore senior citizen. Ready? Set. Go! Open! Open! Open mo ka, open! Open, open! Ah, saksakan na, saksakan nyo! Guys, sarap po ito. Ayan! Ah, saksakay mo ka! Saksakay mo! Ayan! Ang cute ko yung apo, ang cute ko yung apo, wala yung mga ano? Ay, okay ha? Okay man, okay man. Ano yun? Ilis na niya, ilis na ako. Ilis na, ilis. Wah, apa, yun. Iyan ni Mikay, bre, kay Mikay. Beba, yun eh. Short ka lang, nagpapahan ka pa. Short ka na. Aray mo kaya ko na guro si mo biko. Ako nga mas magbalat. Bantay ito, beda. Eh, awan na sila ulaya pang itasing para sa yakay dagko. Kami na. Ay, yaya. Ay, na yaya. Yay! Anong bal nyo? Anong bal nyo? Ano ba yung ilolo niya mataan? Yan mga apo ko na itanan ka mato nakabato na regalo para sa ila ka mato no. So amo ni permitted tuig ang mino ni baton mo sa 11 months nga baka waka ni maton sa isang buwan lang. Ito itip na yung puna ni maton sa 11 months. Sobrang gasto yung Christmas talaga mga kamaton no. Ayun. So dito. Picture na mo. Yeah. Wala anay. Sige. Already. Picture na to. Picture. Picture na, picture. Yeah. Ready? RB, ready? 1, 2, 3. Hindi ka gawa kita under na. Una. Ready? 1, 2, 3. Smile.
Grabe, pagkakako daw. Klaseng bata. Tapos na. Ari kay papa mo ni guro. Dako na. Ay mo na yung game. Wala na, dalaan ko kay mama. Dami man kay Jobel, oh. Outfit check! Luoy! Yung mga kamaton, no? 100 plus. Pag-wish na lang kayo sa white reader, mga kamaton, no? Oversizes na. So, napangatag na ni Maton gali ang mga regalo ko sa mga kukubar bata. Matamaton. Tatay mo kay dibet ni Jobel ang color. Sana yab, no? Ito na kay Roman. Sabihin natin sa sandali, sir, ha? Sige nga po. Ano yung mo ya? Ano gift ni lolo mo? Shoes na. Grabe ba? Barbie po. Mga kamaton, ha? Oh, Barbie, oh. Ang kita mo, pinggan na ka. Yes, mga kamaton. So, pangarap ko na gali ang mga regalo sa mga Ate ko bata. ni Sir Dennis. Gusto naman sila na regalo ko karon. So, basta mga kung gali. Kompleto ang regalo ni lolo nila Maton. So, happy New Year na lang sa sunod nga adlaw mga kamaton. Happy New Year advance niyo mga kamaton. So, Merry Christmas. Merry Christmas sa inyo tanan mga kamaton. So, talagang enjoy talaga yung Christmas natin mga kamaton. Kahit kunting salo-salo na mga kamaton. May ubebe ba? Dito na kami dito ng mga kamaton. So, thank you mga kamaton. Thank you. Yun na nga po, kung galing kamaton. No? Ginapasok-tukan na na ako niya pa. No? Ito po, niya piti. Hindi na. Sir! Sige. Dala na basketball. Okay, yung ulis. Hari na kami sa langit mga kamaton. Dito na kami sa doktor niyo, mga kamaton. So, May go sila nga tuwas. napakainit talaga mga kamaton. Malakbat ka lang yan. Mga kamaton, gini. Subscribe na. Ako pala si Mat. Subscribe mo kami. Yan tayo. Bawal na kami. Ating baba. Yan tayo pa naman pala. Mga subscribers. Ano na? Yan. Kinabata ko. So, thank you. Sakto na. Thank you, ah. Agap tinaw, agap tinaw. So, ako diri sa heaven, mga kamaton. So, thank you. Wow, batas. Ini Neo. Thank you. So, thank you sa inyo. Oding daw ba? Ogin bato niya na ang pawya. Kaya iyan na yan. Oh, sila digawin. Sir, naka-vlog ka, sir? Okay lang, ma'am? Naka-vlog ko? Mani. Okay. Kulit ito nga, kulit ito yung mama mo. Ang gwapa ko ni nga cute kung nga po galing kamaton. No? Yes. Ararang ba? Pangyat ara. Cute ka na. Waslok ka, makikita mo sa niya. Ate, sa tatay kay lolo mo matan? Sa tatay lolo mo matan? Ina! Wow, sexy.
Yun mga Eh, ang pagkato. Dito, walang post sa palo. time. Dari kami si Mrs. Maton. So, tapos na kami gali mga kamaton pangatan sa regalo ko sa mga bata ko, mga apo ko. So, sige lang, enjoy kami di sang vlog ko gali, na-upload mga kamaton. So, hindi gali mga kamaton. Ayun. Garin ako nga talagang kamaton. So, asa na lang din mga kamaton, may yung gabising nyo tanam, may yung gabising nyo mga kamaton. Yes mga kamaton, so tapos naging man ko pangatag regalo sa akon nga mga bata kaga po mga kamaton na. So, medyo gapay-init na lang kami din kamaton sa hulat sang oras nga mag-Christmas subong adlaw mga kamaton. So, thank you na lang sa inyo mga kamaton. Thank you mga kamaton. Merry Christmas and advance Happy New Year.